karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Oo, busing. Layo pa man ka sa syudad, busing. Manawag lang ko ni Papa. Ha? Kinahanglang atubangon ko ang akong sa kong amahan. Binoy. Unsa? Uy, busing. Sa cellphone ka makiksulti si mong amahan? Oh, kaya wa ko mahibaw kung hain si Papa karon. Pero maayo tingali nga sa personal mo magsultihan ay kay base no katakihon siya. Tuod no, Binoy. Pero wa mo ko mahibaw kung asa siya. Unya, manawag na lang yun ka karon. Kalapad sa kong Naglibog na hinuon ko. Na, ako pa ni mo busing. Kato na las larya nga unahon ni mo hipos. Unsa, Binoy? Hiposon ko? Kukuan ba? Siya ang pugni sa pagpanabi. Sige na, Binoy. Larga na. Mulahos na tasbay. Walang untay mahitabo ni Ed. Walang unta. Hain naman si Ian, Alexa. Lira, layong ilang gikikanan. Unya, traffic pagid kayo din sa syudad. Paabot lang god. Niya na to sila karong taod-taod. Hello. Kisam kang nanawag nga murag. Mahadlok man siya nga akong mabatian. Hello. Hangano na nawag bang ka, James? Kinanglan ko kwarta. Para di ko karoon dayan. Unsa? Pila man sad? 10,000 lang. Doon ako'y bayro nun. Yapike na ko. Busa, kinanglan ako ning bayaran. Wa pa ko'y kwarta karon tinhi. Pangayo ni Ian. Wa pa diri si Ian. Lira, naibawag yun ka. Yawa ko'y kita karon sa studio. Gawas pa, ha? May bayro nun pa mo sa akong pag-picture, pag-video sa isla. Okay. Kana hinoon. Mahimo na akong rason. Pero ayaw ko gapikiha, ha? Ugma na nako mapada kay padung pa diri si Ian. Alexa, anong narawag na masab ka? Gusto lang kong mahibaw, Queen. Okay na ba ka diha sa imong nahimutangan? Wa ko'y problema dire. Ayaw ka pala ka na ko. Ed, ayagid pa diha sa problema, ha? Naunsa man ka. Mura man noon ko bata dire. Gusto lang kong magbalikuin ka. Okay na ko. Sige. Relax lang yun diha, ha? Ang imong tambal, ayag yung kalimti sa pag-inom. Alexa, dili na ko bata. Ugwa pasab ko ang hanga malimot sa akong tambal. Gawas pa, magsige sab og check up na ko ang akong doktor. Okay ra ko. Buhata lang ang angay nimong buhaton diha. Okay? Okay. Nala, sige. Bye. May miabot nga sakyanan? Ikaw na bahala pagpahilunas auto, Binoy. Busing. Andama lang ang imong kaugalingon. Unsa pa may gitugayan nimo diha, Ian? Nagpaabot gidigan ako. Natural. Tuwag kinahalang sabutan nagbalik ang atong kasal. Pero karon, mulahos na ta sa huwes para wa nilangan.
Naghinam-hinam na gyud ka nga makapahimo sa kong masunod sa akong amahan unsa? Dili na ta maghiskot og lain pa. Panawag naghuwes nga may mo kasal nato. Papawayaw na ko, Lira. Di ka po ko sa biyahe. 20 minutes nga pahuway og banawag ka naghuwes. Ikaduha, hatagi kog 10,000. Oh, 10,000. Unsa mo imong kwarta? Bayran akong photographer nga nagvideo sa Isla Verde. Okay. Unsay nga sa photographer? Kay checking akong ibayad niya. Cash ang iyang gusto. Dili mo dawat og cheque si James. Cash ang iyang gusto. Kung cash ang iyang gusto, ugma pa ko makahatag niya. Sabi inahapit. Kinsa ang huwes nga imong tawagan aron mo kasal nato? Ay, kastilan. Ala, oy, lain na tunawon ni babae nga mamugo sa laki. Hoy! Chismoso ka gid ako ha? Naghupo-hupo lang kay ka diha? Ay, ala, marites kay ko, ma'am, no? Mo nga naghupo-hupo ko diri ba aron makasarap kog mga balita. Ala, oy. Mura o kanabang ikaw mura kang asawa nga. Yano ra kayo ba nga mangayong kwarta sa dili pa ganini mo ba na? Unsa man ka? Pasagpa ka? Distansya kay ko nimo di ko masagpaan. Unsa? Ay, pastilan. Ayaw itaw, di mabughat ka. Mahinay kang taon niya ka. Buset ka! Buset! Magsulti ta, Alexa. Iyan gawas din sa kwarto. Nasa Lira. Di pa na ko si asawa. Ug ako ning bay. Busa makasuod ko bisan haing kwartuha din Unsa na sa'y pagkisultihan mo na ako, ha? Andam na ko mga ipasaylo ni Papa. Unsay po na mo ipasabot? Mura na ko babuang nga magkunauna sa kong amahan. Busa, kinalang mahibaw siya sa tinuod pahin sa video. No! Ayaw nagbuhat na iyan. Kuya ko natakihon ang imong amahan. Pero kuyaw, kung ato siya mahibaw, gikan kang Lira, Alexa. Ato lang na siyang uyon-uyonan sa Lira. Aron dili siya magwala. Kinahanglang makuha ang tanang kopya sa video. Sa gidina kong tanan. Iyan nahitabo na ni. Wala ti mahimok pa. Ang ato na lang buhaton mo nga, dili ni makita sa imong amahan. Kaya wasap ko mahibaw kung unsay mahimong reaction ni Ed sa maong video. Ian? Alexa? Naamong duha diha sa sud? Nasa Lira sa kawas. Lakaw sa kwarto ni Papa nimo. Anaagi sa connecting door. Sige na. Oh. Ian! Alexa, unsa man? Nagdogyo mong duha diha, ha? Unsa na ba ni sa Mga Lira? pagkakugnaong! Pastos naman kay baba. Unsa na ba sa ituyo ni mo, Lira? Mahimo ba? Dili ka magbinastos? Hain ang akong bana! Ian! Saba ba mo? Lira! Nakakaskorto ni Tito Ed? Oh, kaya gusto kong mapahuway. Saba kaya ka. Ian! Ian, sa bahay ako gikahikaye! Naunsa na ba ni si Lira? Muramag na praning? Ian! Ayaw pupusang akong pailob, ha? Ang akong pailob ang ayaw pupusa, Lira. Kung mauna, ako na lima na wag mo kasal nato. Abi ni mo, Lira. Bisan gamay, wag ko magtuo nga ingon anak kakapraning. Di naman ang mao ang imo. O gusto may husto? Ang imong pagpakabuang sa asawa sa imong amahan? Mao ba ng husto? Ato bang ako? Hoy, Lira. Unsa mo ka? Anong naghubo mo ka diha, ha? Pangasawa na ko nimo. Angay lang nga ako ang gakso nimo. Hagka nimo. Gaksa ko iyan. Lira, buhi ko! Aray! Garagiwaklim ako nimo. Tungod kay na praning na ka! Kibaw ka! Di ko ganahan og babay nga mao'y mag-una-una nako! Sa una man lagi. Nga nang ganahan makan ako, ha?
Iyan ako si mga tubangan, Ian. Ang kuna ko. Maghimo taglaing, baby. Ian, please. Please. Lira, ayaw ipaubos og maayo ang imong kaugalingon. Mura naman kag nalisuan sa maayong pag-isip. Anang imong ipangbuhat? Dili ko di mo mahimog paliparan sa kong gusto, Ian. Mahal ti ka! Kinahanglan kita gina magkadayon! Asula na ba yun imong tanaw, noy? Nausa naman ka, ha? Adik na makagpurma? Dili kit ka na! Dili! Di na ko ganahan bisan sa paghikap lang sa imong panit! Lira, bisan usaon pa ko ni mos pagtintal, di na ko magpadapa ni mo! Tungod ba ni Alexa? Way labot si Alexa sa tong gipanagsultihan karon. Ayaw na lang pa makakiyan! Klaro na kayo kabisan sa pagtanaw lang ni Alexa! Ganahan ka na! Hilam! Bastos! Kaya nga no, dili tinuod! Oh! Oh! Di na ko ganahan mo hikap di mo! Kay mas gusto kong hikapon o hagkan si Alexa! Demonyo ka! Demonyo na ako, demonyo! Pero wa din ako tuyo, Alira! Gusto kong mawa ang akong gusto ni Alexa, pero dili siya mawa sa kong utok! Tug ako! Lodon ka na nako! Oo! Bisan gamay! Wa na ko'y gana ni mo! Busa! Kung mamugos ka nga magbinyo ta! Pangandam na lang daan kay usa ka impyernong kaminyoon ang sudlan ni mo! Mao ba? May hunong nasa pagsiningitay sila si Ian ug Lira. Mama Alex, ha? Nahilom na lagi na sila sa kwarto ni Busing. Halawa ka na magpatay. Mahaya ni mo kiniktanan ni Ian! Hala, uy. Ala, niris mo man ang away. Okay, hala. Pinoy, nagbugno naman tingali sila diha sa sud sa kwarto. Oh, klaro na lang kay naglagubuhay naman na siya diha. Boy, ikaw! Binoy, Hala, uy. Binoy, yun sa magka ni Ian sa Lira. Namang hilabot, tama mo. Di lang, uy. Hayop ka! Ian! Ian, yun sa man ni mo si Lira. Ian! Busing! Ayaw, pagpatay ang buhay mong danbusing, oy! Ian! Ian, ang lihay kinabuntahan! Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!